adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Rana. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan sa aking puso. Rana, take this ring as a sign of my love and faithfulness to you. Natagag ang singsing. Asam to? Tora. Sorry. It's okay. Abi ni Morana, kadto nga pagkahog sa singsing, kung sa kinaraan pa malas baya to, na ako na yung mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama gid uy, mutuong manunana. Bitaw ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway pero nahibaw man ming duha si Rana nga bisag unsay mahitabo. Di gud mi magpada sa problema. Di gud mi magbuwag tungod kay mahal kay namo ni Rana ang usag-usa. Sakto gid ka, Han. Han, magusta na mo katuig, sukat na makasal, pero ang tudron, wa pa magkipuntay baby. Maulik Han. Unsa ka kung magpa-check up ta? Mabaw ang mattress ni mo, Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siya magkaanak. Mau ba, Dok? Yes. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulting, Dok, ha? Kinahanglan mo pahuway ka o muinom po ka vitamins. Buhatan ako tanan, Han. Ara makakita ta sa tong liwat. Han, manangit ko ba? Nami seminar. Unya mga 3 days kong mawa din eh. Okay ra ka kung ikaw rang usa ang mabilin din eh. Okay ra Han, uy. Musuri man sa tas Ruben din sa bay, so dili ra ko magmingaw. Basta pag-amping biya dito ha. Yes, Han. Ikaw po. Ay, pasubray nagkaluag ng bana ni mo, day. Kay bisag ninyo na mo, no? Nay, bugon, no? Nabagi kayo na snil. Ikaw giday. Pinangga og mahal ko sa kumbana. And dako kog pagsalig niya. Mao pa. Sige. Mao magkaha. Nga, kano sa mga siya mo uli, ha? 3 days man wala sa seminar. Mao ba? Han, basig madugay kong uli ron ha, kay meeting na mo. Ha? Meeting? Diba, bag-o ra mong nag-seminar niya, meeting na sad? Mao lagi. Ay, dagkan kay changes sa office good. Mura man yung mga bagong ipang-hire eh, nga kinahanglan pag i-training. Mao ba? Okay, sige, amping. Ikaw po, Han. Ano ko paabot ay panihapon ha? Kaon lagi mo. Si Ruben man akong ligong bayot. Ano man ka ha? Hello? Day, asa si ni Alron? Meeting nila, day. Nga nangita man ka? Mo ba? Meeting? I-text na ako ni mo nga kung himutangan ron, ha? Ay, ikit pagdugay, day. Aniya, day ko. Kung mahimo, paghabal-habal na lang. Ha? Tanawa ni mong maing laki, day. Tanawa. Oh, tanawa yung maing laki ba na, oh? Naikuyog laing babae. Unya, mo na meeting? Ha? Nga,
Unsa man? Ha? Barog lang ka? Unsa may bato nimo, ha? Duolon ako sila. Neil? Rana? Oh God! Nasakpan na gyud kasi mo asawa. Kaya, mahimo ba? Amo lang sa akong asawa. Unya ako. Unsaon man ko? Pauli lang una. Dili ko skandalosa nga pagkababay. Mong mamauli tas ato og ato ta mag-istorya. Rana. Kinsa tong babayhana? Kabit nimo? Oh, Sultihi ko! oh. Sorry. Ganun nabuhat ni nimo. Tungod ba kay dili ko kahatag og anak nimo? Wa ka mo tubag. Sumaog tingali. Rana. Mabdus ita. Kinasal ako ni mo gibuang. Sorry, Rana. Sorry. Dili lalimi mo gihatag sa kong gibati, Rondil. Naipaw ko. Umang ko ni mo. Please. Nagkubuwag eh. Neil. Ay, hindi to lalim ng imong sitwasyon dahil sa inyong kaminyoon. Pero, believe ko nimo, ha? Tungod sa imong kay strong, bisan gibinuangan na ka, pero nakader gihapon kag daawat sa ilang anak. Tuwad kinakita na ako nga nalipay si Neil, day. And, nahibaw man sad ko nga dali ko makahatag niya na nga kalipay. So, sabay katungod na ako nga mupugong, diba? Hello! Dako kag katungod kay asawa ka, oy, naunsam taong kay. Usa pa, ang kaminyon is not all about happiness. It's accepting your flaws and imperfections as well. Day. Han, si Ethel nanawag. Okay na, tubagon ako. Yeah, sure. Go ahead. Thank you. Hello? Unsa? Sige. Muan ako, magpalit ko tambal. Sige, bye. Ngano? Han, okay na ka kung atuuno na akong bata. Taas ko nung kay Hlanat. Palitan ako tambal. Mao ba? Oh, sige. Thank you, Han. Bisa ng tinuod, nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaw imong kalipay nila. Ano man imo lang ipada ang bata sa inyo? At least, in that way, di na kinahanglang magpundo si Neil dito sa ilan ni Ethel. Bitaw day no? Trust me. Daghan kayong pwedeng mahitabo in just a matter of seconds.
Day, Tinuod ka, Han? Okay na nimo? o lagi. Nga nang dili good. Anak man na nimo. Sige, sige. Akong inon si Ethel nga okay na nimo. Han, ikaw una'y bahala sa bata, ha? Mula ka una ko kadiyot. Magpalit yung snacks na to. Sige, Han. Ay, hindi ka di ay kalimod, no? Nga anak yun siyang ni Neil. Kay na, oh, Xerox copy gig kayo. Ay, Neil, cute. Mao lagi. Ka-cute, oy. Ay, Maya. Maayo! Nakin sa manon. Kaya subaan na, ay. Ngiga ni mo, no? Oh, oh. Ethel? Mayo kay nakailangan ako. Kugos-kugos pa ka sa kong anak. Ambi na! Hala, oy. Pwede ba unya na lang nimo kuha ng bata kung moabot na snail? Ano ko ito magbuot man ka? Nga ako may nahana na. Hoy, hoy. Hinahinayan ang tingog mo, ha? Kay skandalusa ba ni mo, ay? Kawa ni mo yung maayong batasan, God. Much kay kasi mong dagway. Ayaw pag-apil-apil bayuta ka, ha? Hala! Og mas maayo naman sayod mo nga mabdos ko karon sa ikaduha na mong anak ni Neil. Ah! Unsa? Ginoo ko. Dili na ko nila. Sobra na kayo kasakit imong gibuhat na ako. Rana, Han, super. Nasad? Kung tinudanay pa imong sorry na ako, wa na utan imong usbi pa. Pero Neil, ikaduhang higayon. Ikaduhang higayon nga imo na sa siyang gipamabdusan. Rana, pasaylo ako, Han. Pasaylo ako. Pasaylo asad ko. Pero makigbuwag na gid ko nimo. Oh, Rana. Onya, magsige na lang kag ingon ana. Dili ganahan mo kaon? Ma, Nak, asawa ka. Mas dako kag katungod sa imong bana. Oh, nak, naunsa ka man, ha? lain mo na akong kabuhi, ma. Uy, dili ka kamabtos. Unsa, ma? Magpalit ta og piti aron makasiguro ta. Ma, positive. Positive, ma. Mabduskit ko. Karon, mas naana kay rason nga angay nimong bawion ang imong bana. Ma. Nga na niya ka? Ni ako rin bawion ako kumbana. Rana? Mahimo ba? Ayaw na pang ambisyon? Doon na may mga anak. Mabdos ko. Og ikaw, hunong nas pagsamok sa kumbana, ha? Kitingaling ato ka mahugs prisuhan kung tinod-unti ka. Dili magkakabot mawad ano ginahan imong mga anak. Rana, Kabitra ka. Asawa ko. Ulit-ulitin ko sa'yo. Nagkabalik ini sa kumbana, o karon, nga naa nami anak, mas na-feel na ko ron yung pagpangga o pag-atiman. Dinhin na lang ko to, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Rana nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan sa ating puso. Ikaw ang laging hanap.